nag-audition dito ang PBB. Hey, bitusa na karon panahon na, uy. Usa kaya nindot rakit ako karon. Luma, ano ba ang rakit ako mo? Uy, Boss Marlo. Isa may tirada. Wala lagi. Nangita gani ko tirada, no? Uy, si Bimoy na. Ano naman nagpila, dara, ah? Hala, naipila. Atong-atoon sila, basi manghatag og pagkaon. Uy, saman. Sa inyong pila diha, pwede na pila? Hawa mo diri, ah. Kay bawal bata diri, ah. Na, nanapod ni sila. Uy, Chandi, alay sa mo diri, be. Na, tara, ato na lang silang atuon, nanawag man. O, sige. Isa naman po. Usa man ang pila, dara, Biboy. Ngano na aman mo, dara, ah? Biboy, biboy. Isa man. Biboy, ato na lang i-prank. Sige, sige. Uy, gusto mo mga kwarta? Ato mo dito kay nag-audition dito ang PBB. Ay, mau ba? Sige, makakwarta na kita. Hawa mo, be. Pila mo, Pila mo dira. pila. Gaingin si. Na, mga kayo sila, uy. Okay, next. Tana yun. Unsa may talent ni mo? Mamahaw sa gabi eh. Manglong ride sa dol. Na, let's go. May klaro nga talent. Next. Kaya ano ba? Tara pali. Tara. Una-una pa pila. Wala na yung mga talenta. Uy, kamunduwa. Unsa may talent ninyo? Unsa may talent ninyo? Kabaw mo, sayaw, kabalo mo kanta? Sayaw lang. Mas magi daw ninyo mga tagong, be. Mas magi, bibi. Uy, maayo ha? I-try daw ninyo kanta. Ay, kanta? Dili lang. Okay na na, day. Kay mga talented man pud sila. Sige, dawat na mo. Unya, kanus aman may magsugod. O sige, karon na mo pagsugod. Kay nanay customer sa likod. Paghubo na mo. Nga maghubo man. Abi ako PBB ni. Audition sa bahay ni Kuya. Sa bahay ni Kuya, nga bahay ni Carlang man eh, gay bar. Macho dancer man among ginapangita diri ah. Dawato na lang ako ni. Wala na talaing choice.